Hello? Ha? Walay pagkaon akong dinosaur? Ay naunsa asa man itong binuhi na itong manok nga isa ka hektarya. Kurot na. Sana all. Grabe po siguro mo magpakaon sa isa ka adlaw. 20 man po siguro inyo ipakaon. Ano ba ako nag-diet to? Na mabuang na ni. Wala po di pagkaon ng tiger. Di ba isa man to ka panin nga dump truck akong gipahatod nga karne diha? What? Ni apil man siguro mo kaon. Nabuang na ni Ron. Asa ko mangitag kwarta ani pang palit pagkaon nila. Sige kay mangita ko diskarte. O sige na. Ay, Ginoo ko na na po pagkaon ng unggoy. Wa tay may mo na ipakaon na sila sa dragon. O sige kay mangita po diskarte ani. Paitas mo kung makahiram kwarta niya. Di na kung manghiram atong kolektor. Ay, grabe po itong tubo nga. Tagaliog bangkot. Ay, tama. Si Angkol. Buing nga. Naani kwarta ni. Lokol. Ay. Basin pwede ta makahirag kwarta niya. Bago rabi daw ka nahalinan o upat ka helikopter. Ay, wala na rin nabilin di. Ay, bisa gamay nga lang yun. Di mo nung tanang ko ba? Kato ding halin sa imong barko dahil nga 5 kabuok. Nahurot na pod. Grabe po kayo ni mo eh. Wala na diha. Matiti. Sige. Matime saon ko man eh ha. Agoy, Paps. Murag nakasimot, Big. Na ay matinding pangangailangan ba? Simot mo kung nanimaho pa man mo mga banig pangaligo sa siguro mo eh. Lunuang man ay mga Paps nga. Sopa man to mo ah. Saba ka diya. Supas yung mata, kawayan na mga inyong balay. Buing, nga naman dayo gawayan, di dayo pwede may muso pa. Sa mukha ninyo eh. Naku sa man din mo diri ay di na lagi ko mo inom. Aw, nakadungog manggon mi balayo kay mong tingog. Ningahan lang daw ka kwarta. Ay, naman gud may saydan Paps, kasi ganahan ka mangutang sa mo ah. Murag diri na lang siguro ko mangutang bay. Di ko mangutang atong kolektor kay naglagot ko ato. Unsa man Paps? Pamili sa mong tulo Paps kay pwede kay ka mangutang. Sus, di ka magmahal diri Paps, kay masing pila. Pwede. Maskin pila. Pero tayo sa nanarbaho gid mo pagka-kolektor o ba sige biyaan ninyo yung formal? Grabe po ka Paps. Bago bagay may na-hire na, upay mong palit o gamit. Matay pero makaduda mang gyud mo. Scam man siguro na inyong gitrabahuan. Taka ram ka Paps. Dili ni scam oy na namagay may ad sa Facebook. Ay sus Paps, di gyud na scam mo masipang search sa Facebook. Mr. B. Kay ka Mr. B, basta wala kay problema, baka loan na ka. Di gyud ko ma-problema kay tagaan mo kun yung problema. Di gyud na masulbad Paps, basta di ka mangutang. Ina, kumusta na si Papa? Auto na. Sige na mo, masipila mo ko ah. Ano ko duwi-dugay dia? Sus, wala pa lang ko nang hinahanglan ba. Pero total nabayaran naman ako kung utang sa kolektor. Sige, pautangan ko ninyo ba? Sige, pila ito ano? Pila. Total dako magkayong kantidad akong kinahanglan. Ah. Koy 50k, ka William 50k, kang Anjo 50k, 150k. Oh, sige, 50k. Larga! 50k. Larga! Larga. Kana. Saan gito pagpautang?